Naay usahay ba amigo nato matingalat ta nga grabe siya kabugoy, grabe ka palahubog, mamamatay tao pagyud siya, pero sa dihang natingalan ka sa utro nimong pagkakita, nahimo na siyang pastor, nahimo siyang evangelist, nahimo siyang pari, mga ingon ana bitaw nga panghitabo tungod kay nganuman giusab sila sa Ginoo. Nag-ingon diri sa Ephesians 1 verse 4, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Tungod sa gugma sa Dios, nausab sila. Dili man ta makausab sa atong kaugalingon kung di ang Ginoo ra gyud mo'y muusab sa atong kaugalingon. Mauna nga mga tagpasaylo, dawato nato siya, ingon nga atong bugtong ug personal nga manluluwa sa atong kinabuhi, ug sa ingon ni ana, usbon ang atong kinabuhi sa Ginoo. Matingala na lang ka nga dili na ka pareho kaniadto.